Mayong adlaw sa tanan, this is Klein, yung admin sa Little Faith. O karon pa uli ako sa mga balay, gikan ko sa work, and gusto lang ako i-share sa inyo ang nahitabo sa ako earlier these past days. So there's one time nga na-meet na ko ang usa na mo ka former PDL, and of course murag halos tanan sa inyo diri nga naga-follow sa page is aware naman no nga na ako sa correctional field. So praise the Lord, kay miana siya sa ako abay, sir, unsa to imong Little Faith nga page, sir? Kuratan ko bay kula. Kita niya nimo. Ano siya? Oh sir, unsa man to nga relihiyon, sir? Ana ko bay sa ano bay Little Faith bay kuan to bay bro. Naami podcast nga program kanang storya ra gud, pero sa ano sa Little Faith wala ko gadala og Seventh-day Adventist or wala ko gadala og religion tungod kay kung ako magunang dalaon, dili siya mahimo nga para sa tanan, mahimo siya nga exclusive ba niya. Dili ko gusto ginana, wala ko giisgot dito og doctrine. Kung may isgutan man, siguro minimal ang kaayo, pero generally or mainly ang amo nga ginaisgutan ko dito is ang gugma sa Ginoo para sa tuwa, matagusa ug unsa ka maayo ang Ginoo pod para sa tuwa. Ana siya gani, sir, kita ko ato, sir, ba niya. Pohon, sir, gusto ko mo appeal ato, sir. Gusto na ako nga i-share kung unsa ang nahitabo sa mua as former PDL, unsay kinabuhi ng mosulod sa prisuhan. Pero dagan jud gyud pang istorya dito bay, pero isa sa ako ang nakuha jud nga purpose ana siya sa sir, gusto na ako nga matanggal ang discrimination sa amua former PDL, especially sa iyang case nga gikan siya sa sulod niya, nakalabas na siya. I don't know if nang-apply ba siya work or unsa ba, pero giinan ako siya nga bay dili jud malikayan bay nga miskang pag convicted or acquitted ka niya ni gawas ka gikan ka sa prisuhan bay, dili gyud mawala ning kaning ginatawag nga stigma. Kanang panglantaw sa tao sa imuha ba, miskag wala kay salaw unsa ba nga agi ka ng prisuhan tawa na hinana gani. So mao ang iyahang number one goal nga matanggal ang discrimination sa ilaha when it comes or when the time comes nga mugawas na sila from the facility. Ako bay pwede kay bay open kayo ang Little Faith nga mahimong platform para ana imong objective bay. So mo to amo gisabot-sabotan og kanus ami pwede maka podcast. And paabot lang siguro ta na Little Fam. Ako po usab, I am very excited po para ana. Wala ko na expect nga sa ato ang Little Faith na daytay na inspire by. Nakita na ko sa Facebook post nag-ingon dito nga one is still an impact. But pasabot, when we say impact, when we say influence, it doesn't matter if dili siya kinahanglan ba nga